Mga driver sa jeep sa Cagayan de Oro City mihangyo og dugang 2 pesos sa plitihan tungod sa panayong pagsaka sa presyo sa krudo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Alas 6 pa lang sa buntag, mamasada na kuno kining si Gonzalo Kahuraw. Kinsa 20 ka tuig na nga jeep ni driver. Sumala niya 13 ka oras matag adlaw ang iyang pagpamasahero. Kun kaniadto 700 pesos lang ang iyang matubil nga krudo. Karon moabot na kini sa 1,000 pesos. Kini tungod sa walay puas nga pagsaka sa presyo sa krudo. Sa iyang tibok adlaw nga pagbiyahe, swerte na kuno nga adunay mabilin nga 300 pesos nga iyang mauli sa iyang pamilya. Dapat unta katong ano naman sa krudo, dito na to pingon sa mong ginansya, bro. Kamot na karbugas, mahal na kayo. Kalapait ng rin masayro karon tungod sa krudo. Kung di punta mong biyahe, wa punta yung sa matulay mong income. Apan managlahi ang reaksyon sa sumasakay sa maong hangyo sa mga driver. Okay na kay mukhaon mayapon na sila. Maora ba gyapon ang ban? No, maora gyapon kay. Kanang ang dos magsige ka commute. Nagdako naman ako sa mga pare sa mga estudyante. Sakto na nakarong kuha na lang. Kami ni mo may nagpadugangi. Sa kabahin sa LTFRB 10, posible man kuno nga mahatag ang hangyo sa mga jeep drivers apan kinahanglan pa kining ipaagi sa saktong proseso. Sa karon wala pa kuno makadawat ang ilang buhatan og petition for fare increase gikan sa mga transport groups. Kung mapamatudan nga kinahanglan yun nga mo increase atong plitihan, so adunay possibility nga maaprubahan ni siya. Sa karon na pabilin gyapon ng atong minimum fare, no? Wala tay pag-uswag o pag-increase sa taripa o plitihan. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.